Sa mga buot magtrabaho sa ubang nasod, siguruhon gayud nga lisensyado ang katransaksyon recruiter. Sa Davao City, gisirad-an sa Department of Migrant Workers kon DMW ang usa ka language training center nga illegal matud pa nga naga-recruit og buot nga mantrabaho sa nasod Japan. Ani report ni Argil Relator. Gisaka sa mga opisyal sa Department of Migrant Workers kon DMW kining ikaduhang andana niining building sa Barangay Maa, Davao City, Huwebes sa hapon. Ang target sa ilang operasyon, ang usa ka Japanese Language Training Center nga nalambigit sa illegal recruitment. Apan walay mga empleyado nga naabdan og sirado ang mismong academy. Sanglit Lunes, Miyerkules ug Biyernes lang matud pa kini nagaabli. Caretaker lang sa building ang naabdan sa DMW. Japanese school siya, pero wala siyang lisensya para mag-recruit, para mag-deploy ng workers. Gikan daduhan ang pultahan sa maong training center o gipangdikit ang closure order sa DMW. Yung pinaka-basic, pag wala kang lisensya na galing sa DMW, hindi ka pwedeng mag-conduct ng kahit na anong recruitment activities. So unfortunately, yung language training center na ito, wala siya nung lisensya na yon. At napag-alaman sa ilang reports and then binalidate yung mga report ng ating mga operatiba, ng ating operatives, that they're actually conducting recruitment activities going to Japan. Iba kasi yung certification galing sa TESDA, yung certification na yon para makapagturo ng Japanese. Pero yung mismong pagde-deploy, may ibang lisensya yon at yun yung lisensyang galing sa DMW. Yun yung wala sila. Pila ka bulan na matud pa nga ginamonitor ang maong language training center. Nakatanggap tayo initially ng report galing sa ating migrant workers office sa Tokyo, and then sa pag-interview nila doon sa may nag-i-inquire kasi na gustong pumunta ng Japan. So natanggap nila yung na yon. So they referred it locally dito sa atin, at sa ilang buwan na pag-oobserba, may mga iba rin tayong mga operatiba na nagpunta at tinry din nila na mag-apply. Yun nga, napag-alaman, napatunayan natin na nagko-conduct ng recruitment activities ang language training center na ito. Nakatakdang magpasaka og kasong illegal recruitment ang DMW batok sa nagdumala sa maong language center. Lakip ang giingong naka-tie up nga lisensyadong recruitment agency, sanglit ginabawal ang pagpahulam o pagpagamit sa uban sa lisensya. Ginakuhaan pa og pahayag ang tagdumala sa giingong recruitment agency. Kini na ang ika-14 nga gipasirad-an sa DMW sa tibuok nasod karong tuiga nga nalambigit sa illegal recruitment. Sumala sa DMW kung anaa ang pangalan sa agency sa website sa DMW, lehitimo kini. Apan kung wala, illegal recruiter kini. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.